No, kini mga higalang paglugway o paghimo sa termino mga kaigsunan no sa barangay officials. I think kung mapanday ang balaod ana mga kaigsunan including that includes SK officials nga himuon na mga higalang 5 years no ang term no sa barangay official mga kaigsunan. O yun ba mo ana? No, sabay inyong masulti ana mga kaigsunan. May buntag Esmeraldo Putin, Hiludo Jr. Uy, di ba sa igagaw siguro ng Vladimir Putin siya. Oh. Samuel Saknahon, mayong buntag from Mikawayan, Bulacan. Tubong Bukidnon. Ayan Simbawan, good morning Dol. Tuwak-tuwak na punta Dol. I talk to my where the May pagmutimplag kape. Kaysa kana na lang ako madungog. No? May magkapig Santon Gold Coffee Mix mga higala. Na dirita baga kaigsunan no. Gisumite karon ni Senador Senate Presiding Officer Francis Chis Escudero ang Senate number 2387 nga nagtumong sa pagpalugway sa termino sa mga opisyals barangay o sangguniang kabataan o SK. Gikan sa kasamtangang upat ka tuig pero wa pa man ni ma-implementing upat. Na-implement na bang upat? Kasi ako pagkahibaw mga higala ang upat mga kaigsunan adto ni ma-implement after the election of 2028. No? After the election of 2028 kay mo na nakabutang sa tong Republic Act ganito. No? Gi-question pa man gani na mga higala naabot pa nag Korte Suprema ng pag-question sa constitutionality ato mga higala. No? Kaya nga nung gihimo ng upat dili tulo nga ang uban ko nung mga higalang local government tulo raman. Pero anyway, mga higala, actually ang sa barangay ang nakabutang gyud diha mga higala shall be determined by Congress. Nakabutang mo gani nakabutang. O imo na mga higalang sabton adto ka sa gitawag mga higalang statutory construction pag moingon ganig shall be determined. Klaro kay na mga higala na ay burag direktiba ba no nga wa siya maghatag og fixed may nga period. So pwede siya nga madeterminar mga kaigsunan sa mga balaod noon o balaod mga higala nga ipalabang sa Congress, which is we are referring to the both houses mga higala, the House of Representative and Senate mga kaigsunan. So may kag which shall be determined by Congress, pwedeng tulo, pwedeng upat, pwedeng lima. Or whatever is being decided mga kaigsunan. Of course, kanang di rapod layo sa layo sa kayog ang kapitan mas dugay pa mga higala mulingkod kaysa presidente. Pwede ka din naghimuog unom, no pwede naghimuog unom gialang-alang man pud ninyo nang dugay ra ba na grabe ra bang taasan ng kasuha niya. Pila gud na consolidated petition gud gipasaka mga higala sa Korte Suprema. Nya karon ang ending di ay di pa ka-epekto karong November mga kaigsunan na nanapoy kuan dapat unta to gihimo na lang daang unom. Now, padayon ta mga higala nini. Gikabutyag nga kung maaprubahan, ma-reset usab ang sunod nga barangay o SK election ngadto sa Nobyembre 2028 ang proposed measure mag-amendar sa Republic Act number 12232. Yes kani. Mo ni no. 12232 nga nagtakda sa upat ka tuig nga termino sa mga incumbent barangay o SK official. Gituyo usab ni ini nga makumpleto sa mga kasamtangang opisyal ang ilang termino hangtod 2028. Ilabi na tungod sa miaging duha ka tuig nga extension sa ilang paglingkod. Matod ni Escudero, importante nga mas taas ang termino aron mas mahatagan og panahon ang mga barangay o SK official sa pagpatuman sa ilang mga programa o proyekto nga kasagarang mulungtad og daghang tuig. Giingon niya mga higala nga ang barangay usa ka pinakauna o batakang level sa serbisyo publiko mga kaigsunan. Lakip ang peace and order, community development o frontline services or government services mga kaigsunan. Sumabay gala sa senador ang 5 ka tuig nga termino makatabang sa paghatag og stability, continuity o mas epesyenteng pagpatuman sa local development plans o makapamenos sa mga disruption nga resulta sa kanunay nga pag-ilis
sa mga opisyal tungod sa eleksyon. Gipasabot mga higala sa senador nga dili mausab ang term limit rules ubos sa proposed measure diin ang barangay official mahimo gyapon nga makaserbisyo og hangtod tulo ka sunod-sunod nga termino samtang ang SK official limitado gyapon sa usa lang ka termino. Kay lisod sad moabot nag 40 te SK lang gyapon. No? Lain pod no. Kay may kag tulo ka sunod-sunod nga termino that's 15 years mga higala. O, unyag na himo ng SK mga higala og butang nato 20. No, kay SK pa man ang 20 ron. O, makadagan man na. 15 na lang, 15 atong hangyoon. O, di 30 katuig na siya mga higala. Wa na. Nanganak na. O, pasabot mga higala sa senador nga dili mausab ang term limit rules ubos sa proposed measure. Diin ang barangay official makaserbisyo gyapon 3 consecutive terms. Tungod niini, ang mga incumbent barangay official nga anaa kuno sa ilang ikatulong sunod-sunod nga termino, dili na mahimong mudagan sa 2028. Magbaktas na lang sila. No, gipasabot ni Escudero nga ang pagpalugway sa termino gituyo usab aron nga mas ma-align ang barangay governance sa mga medium term development plans aron nga malikayan ang kanunay nga pag-reset sa programa o proyekto sa matag eleksyon, mga katropa. Apan, kinahanglan pa nga maaprubahan sa Kongreso o mapirmahan ngadto sa balaod, mapalabang mga higala isip balaod, ang Senate Bill number 2387 aron mahimong epektibo ang proposed 5-year term. Sa yanong pagkasulti, kung mahimong balaod ang proposal ni Escudero, 5 katuig ang termino sa barangay o SK official ug ang sunod nga regular election mamahimong sa Nobyembre 2028 na kuno mga higala. Nan, unsa ba mga higala inyong masulti ni ana sa mga katropa diha sa mga kabarangayan ato sa gihimo karong pulso ipasubay nato na sa ato mga kaigsunan kay daghag ni react ana mga katropa no o man sa akong kabahin bay hinoon gamayan gyud ko atong tulo katuig gamay ra gyud tong tulo mga katropa. No, mas gwapo gani na og kanang 5 giunom pa ninyo na para pareha nas presidente ba? Oh. Okay man na mga katropa basta. Nay basta diha. Kabalo man ka nga dugay-dugay gina siya maglingkod. Ayaw gid basta-basta pamili mga higala diha. Wan. Una-una unom ka tuig imong pag-agwanta. Wara bay impeachment anang barangay captain. Ay! Ha? Di ra ba na impeachable official ba galang barangay captain, no? Unya, kung taglima ka tuig, nya each term 5 times 3, so 15 years na pwede niya may galang magsigi kag kasayop. No? Tanawon gina natog tarong, biliyon gid mo na challenge diha. Okay man na, tama man pud na mga higala ni ingon ni Escudero nga maputol man gud ang stability kay tulo ka tuig, 4 ka tuig no na project di pa kapasimintog balay mga higalas ka balay di pa kabayad sa iyang kaugalingong loan mga higalas land bank sa kapitan mahawaay na no alkansing gobyerno no ana na lang kay para di alkansing gobyerno pero tinuod bitaw kidding aside mga kaigsunan gwapo man na no para sa ako I don't know para sa inyo kana lagi ang requirement diya may gala para makaingon ka nga nindot ng 5 ka tuig kung makakapitan kag maayo. Ha? Kung makakapitan ka mga higalag dili sa bungiro. Awa pa'y problema ng sabungiro kay na may mga sabungirong maayos ang manerbisyo. Pero kana bang mas giatubang pa manok kaysa iya may higalang barangay? Likado na. Di na gani kahapuhap siyang asawa mga higala kasi ginalaghapuhap sa iya mga kilso. Kana mo'y pait diha. Sa ato pa, kung madayon man na may higala mahimo ng kabalaod na ingana. The great responsibility mga kaigsunan naa nimo nga mupili og barangay official. Pamili yung tarong diha. Kay imagine 5 ka tuig mo magkuyog ana. 5 ka tuig mo man problema okay man no kana 5 ka tuig mga higala basta maka barangay official kag igpanahon sa ayuda di mamili. Kana awa po kay na. Basta maka barangay official ka mga higala og bisan pag parenti sila pero kay wa man siya nabahaan di gud niya apilon. Napa ba na sa inyong barangay o pangitauno na kaayo?
Ha? Nasa day naday yung decision umap naday meaning sa naday laing meaning sa SK. Kung ang isa ka SK isang guni ang kabataan, ang isa ka SK is sobra 40. Pwede gyapon no. Mo na yung mga grupo ni Tanini. Sobra 40. Alas 7:45 na bagay galan tagnas subag baragumanuman. Kini oras sa tod kaninyo bagay sa Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold mga kaigsunan, adunay mangosteen, adunay ampalaya, adunay malunggay, garlic ug spirulina. Makatabang nips kamo dihang mga high blood don. Asa mo ka high blood aning topic magyaw-yaw ra ba dayon mo? Labi nagmaisgutan ning ayuda nga wa mo maapil. May na ba dayon mo taas sa ba yung inyong simod dayon, no? Na po ng ayuda, wag yapon ta maapil ana, puro na lang ayuda, wag yapon ta maapil, no? Ma-high blood ra ba asa mo ka high blood? Pag inom sa mog Santon Plus Gold, nganong makatabang man na may galabatok sa high blood na may ahos god. Ining ahos mga igala doon na ni alisin, pangahan pa lang tanggalon. Di ikaw ang tanggalon, ang high blood lay tanggalon. Alisin, mga kaigsunan, sa mga taga Bukidnon. Ang mapalit na ba sa estasyon? SM? No, namragnaan naman sa estasyon, no? Pilay presyo ni mo SM. Maing buntag diya sa mga katropa nato diri sa sa Bukidnon, kung di mo kapalit diya sa mga butika kay permi wala. Sagdi na sila. No? Limahon pa ba nato na? No? Di na tama mo limaan ang di nato problema, oy. Basta importante mapalit sa estasyon. Dili po stago mga higalag, di mo makapalit sa butika na Adas Clinic. Adas Clinic, naradas Gantiro do dapat palengke. Ay nakabutang dia Y2H Clinic and Pharmacy nya makakita bagid mong palangga. Di ba? Mo na ginaingon mga higala nga radyo na TV pa, no? Kompleto sa Ricardo's mga higala. Dili po sa estasyon mapalit gihapon ninyo na. Pwede po ka nga dili ka mo palit kay makita ba minimo. Miatang mga higala andugang pa nato mga karaban. Okay, sunod na to target. Andili man tong target na to sunod karaban, no? Dito ta maligya ta. Sunod karaban wa na check up diretso na maligya. Sugod kas dok ano? Dok kinata mag-check up dok, kuma naman sila na check up. Mupalit na lang daw sila diretso. Di na kamalangan. Alas 7:47 na bagay galang tagnas buntag. Parayon ta. Okay man na mga igala kanang extensions barangay term mga igala sa BSK. Barangay and SK official mga igala, no? Pero ang requirement diha mga kaigsunan dapat ikaw pamili sad mo mga di man sa pag kining politika manggod mga igsoon ato ning katungod, no? It's our civil rights ato ning katungod ba, no? Mubutar imo nang mga igalang katungod sibil mga katropa, but please exercise it with gamitin sad may igalag utok, no? Kundi man lang may dag utok basig sentido komon. Kabalo ka mga igala nga sigig kahubog ng tawhana, kabalo ka nga wa joy nada. Itaas pud gamay imong standard ba. Apil na diha may igala ang moral ascendancy. Kung kay bawo kang kanang tawhana gakabit-kabit nganong himuon man imong kagawad. Pwede din na nimo himuon ka tropang Arnel. Wala may balaod na ingon na, but you can impose it on yourself. On yourself mga igala. Tama ba itong grammar na ko? Pwede nimo na, may balaod na ingon ana mga kaigsunan. Pero bisag asa nimo nga ang gulutan-aon kining mga ethical standard mga kaigsunan, kalaban kayo ang moral turpitude. Adto ka sa kanang sa mga abogado, CPRA, di ba? Kalaban ang moral turpitude. Moadto sa ka mga igalas government no, sa mga government of official. Mura gyapon, no? Kalaban gyapon ang moral turpitude. So, bisag wa na gisuwat diha, i-impose na sa mong kagalingon nga mubutar ko akong barangay kapitan dapat dili mao leader sa mga kabit-kabit diri sa barangay. And that makes your standard a little bit higher. Sunod, dapat ang akong pilion nga kapitan kanang kabalo mo preside. No, kanang kabalo mo kay og barangay man lang og barangay official man lang naglisod og sabot mga igalag ordinansa, impas ka diha. Akong pilion nga barangay official kanang level up nako. No, kay dapat teki, dapat duol sa batanon. Kay naa may mga barangay official ron. Kani ako ang komentaryo. It is for everyone, not just for anyone. Ana ba? Kay bato-bato sa langit ang maigo. Kaya ni mo likay lang. Pero di gid ka makalikay, bukulan gyud ka. Ana na lang. Kay basin niya na malain ba? Moingon nga grabe sa ni XFL. Dili ay.
Pahigmata man na mga kaigsunan. So may tanaw din nyo sa amo karon mga barangay, pahigmata na siya. Okay, gawas niya ng mga educational background nga itong i-level up gamay, mga kaigsunan. Ana, gwapo gina mag-uban, edukasyon o moralidad, mga kaigsunan. Kaya daghan man pod mga igalag edukado, pero kawatan. No, daghan man po mga igalag mga edukado man tuod, pero ang batasan, mal-edukado man. Ana, no? Ato nang ubanon, ato nang, tutal, gamay ra ng barangay, kahibaw mo, kaila mo kinsa na dihoy. Kahibaw mo kinsa ng nanagan diha. Kaya wag kinsa na mga tao da nay mudagan da mo kinsa man ni karon ra man ni diri. Nya dugay na kadiha. Malo na ka ana. Unya kadtog yung mga labi na ng mga duol sa Batanon, no kanang kay mo man ay makapaaligris ng barangay kanang mga barangay official nga musugot nga sige magpaduwa ta. Suportahan ang SK ba? Kaysa karon purya buyag, ang pundo sa SK mga higala, i-manipulate ra gyud gyapos barangay captain. I-manipulate na barangay captain. Bawal man na. Ilawang tako ra ang tirada ni Cap. Ngano man, iya man sa pag-umangkon tong barangay SK chairman. Iya ra ba sa tong kuan? Parente. Nya wa po'y alamag. Kay basta lang mga higala nga naka-eskwela na bitaw kuan. No? Ilibre na sa gobyerno pa eskwela, ahuman. O di mura ra ta gayaga-yaga ana. Mura tagi binuang ana mga higala sa ato ang kuan ining sistema. Bullseye! Bullseye! Crispin Ludovice, master na master na hinong kuan. Dapat wala ng sabong at mga lastodol. Ito dapat ang tutukan ng kapitan na di mada. At taga mambabatas play maraming kriminalidad nangyayari dol. Diri daan sa ato ang mga higala sa tago. Dira mura bag-uhong mga higala, mga yelo nga mga box. Para mo patad mga higalag mga sa tawag ana, mga swertes lasto. Napay mga kaigsuon na po na to mga driver puiras maayo. Imbes kay daginuton pa kay income, sige pagpatad. Biskay daginuton na kayo, wala gani halos ikaulis pamilya may gala, sige pagpusta. Madunggan na lang ni mo inig kahapon may gala, mga 2 PM draw. Sayang, wa ko kabali. Kada kong bungot sa ito'y. Barangay namo Dres Bisayan Village, Purok Maharlika, gitambak na graba duha or isa na nga, na ay dagko bato murag agianag sapa. Syudad man unta pero gitambak nga graba murag dili balas na dagko nga bato. Asa man nadapit kaya mo nang atuon be. Atuon na to. Ito nang labyan diyan naunsa na nang kuan na nung gitambakan naman basig paagian nagtubig kay dagko na magbato. Panawagan ko no sa kapitan sa Bisayan Village. Purok Maharlika, gitambak sa among kalsada dili man balas dagko mang bato. Mura mag si tanawon na muna. Good morning katropang Arnel. Evilio Binimerito, sir karong panahon na kung mulansar kagawad o kapitan kung wa kay sapi dili ka mo daog, yun lang.